Kung kita nagtuo na kang Kristo, no? Nahimo na kitang anak sa Dios, nahimo kitang katawhan sa Dios kung tinuod ka nga nagtuo kang Kristo. No? Muna igsoon, nga dunay mga pagpadlong sa atong kinabuhi, nga ato lang kining gibaliwala, no? Kay nagtuo kita nga mga bagatian hinungdan sa mga pagkaon na ulanan, no? Igsoon, ang pulong sa Ginoo mao kini ang kamaturan, no? Ang mga balatian gitugutan na sa Dios tungod kay gibadlong ka sa Dios, igsoon, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo kung doon na mo'y ballpen o papel, mga igsoon, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Job 5:17. Isulat sa inyong ballpen, sa inyong papel, igsoon. Kung na may Biblia, okpa ang inyong Biblia, igsoon. Sa Job 5:17. No? Bulaan ang tao nga badlongon sa Dios. No? Nagingon ang pulong sa Ginoo, bulahan ang tao nga badlongon sa Dios. No? Busa, ayaw ikasakit kung badlongon kaniya. No? Kung gibadlong ka sa Dios, igsoon, ayaw ikasakit. Kung makadungog ka sa pulong sa Ginoo niya, nabadlungan ka, igsoon, ayaw kini ikasakit. Nagingon ang pulong sa Ginoo, no? Na kung badlungon ka sa Dios, ayaw kini ikasakit, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo diya sa Hebreo 12:5 paingon sa 6, no? Nakalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug kastigoon ang tanan niyang anak nga iyang giila, no? Muna igsoon, nga kung badlungon ka sa Dios, bulaan ka tungod kay giila ka sa Dios nga iyang anak, no? Nagpasabot ka na, igsoon, nga anak diay ka sa Dios kung mabadlungan ka sa pulong sa Dios, igsoon, no? Munang dili ka angay masuko kung makadungog ka sa pulong sa Ginoo, unya mabadlungan ka sa imong daotan, mga binuhatan, ayaw kasuko, igsoon, no? Masalamati ang Dios kay giila diay kaniya nga iyang anak diay ka sa Dios, igsoon, kung mabadlungan ka, no? Unsaon man pagpadlong sa Dios sa iyang mga anak, no? Ingon diri, badlongon sa Dios ang tao pinaagi sa iyang mga pulong, no? Una, badlongon ka sa Dios pinaagi sa iyang pulong, mga igsoon, no? Badlongon ka niya, padunggon ka sa iyang pulong aron mabadlungan ka sa imong mga sala, sa imong mga daotang binuhatan, igsoon, no? Padunggon ka sa pulong sa Dios. Pero kung magpalimog-limog ka, igsoon, dili ka mamati sa mga pagpadlong pinaagi sa iyang mga pulong, adunay ikaduhang pagpadlong, igsoon. Muabot nimo ang ikaduhang pagpadlong kung sa pirmirong pagpadlong ang imong kinaiya wala pa mausab, nagpadayon ka sa pagpakasala, nagpadayon ka sa lautang mga binuhatan, adunay ikaduhang pagbadlong, no? Atong mabasa diya sa Job 33:19, no? Ang ikaduhang pagbadlong, kung dili ka mamati sa unang pagbadlong, pinaagi sa iyang mga pulong, padunggon ka, dili gyapon ka magbago sa imong kinabuhi, adunay ikaduhang pagbadlong, mga igsoon. Sa Job 33:19, isulat sa inyong papel, igsoon. Kung doon na mo'y Biblia, basaha, no?
Kaya ang pulong sa Dios mo niyang kamaturan, no? Sa Job 33:19, badlongon sa Dios ang tao, pinaagi sa sakit ug paantuson pag-ayo, no? Muna ang ikaduhang pagbadlong igsuon. Kung sa unang pagbadlong nakadungog ka sa mensahe sa Dios, wala ka nagbali-bali, nagpapumulbumol ka, nagpalingog-lingog ka igsoon. Ang ikaduhang pagbadlong mag-agoy-agoy na ka igsoon, no? Mag-agay-agay na ka igsoon sa ikaduhang pagbadlong, no? Badlongon sa Dios ang tao, pinaagi sa sakit o paantuson pag-ayo. Muna igsoon nga kung dili ka mudawat sa unang pagbadlong, adunay ikaduhang pagbadlong igsoon nga mag-agoy-agoy na gid ka, no? Kayo sa ayang tao, aya ra mabalhin, aya ra mausab sa iyang daotang binuhatan, sa iyang ngilad nga batasan, kung muagi na mapait nga kasinatian. Aya ra makarealize nga dili day maayo ang iyang gibuhat tungod kay nag-agoy-agoy naman, no?